Hello guys, may gabi eh. Karon pa bitaw ko na uli guys. Unya, mupay akong pagtakang og nilungag. Magluto pag yun ta karon og panihapon oy. Ya di man sad pwede og di ta magluto kay kung kaon tadaan dito sa kuan sa gawas kay mga pasmo pa ni ato ang mga ginsakupan dinhi. Nara batay daghang kuan guys. Upat ka buok ni ato ang mga iro dinhi unya og di ta maglungag di sad sila makakaon mo na nga kuan kanang naay wala na lang ko na ni hapon daan dito sa ubos kay ako ana lang paaboton nga kuan makalungag ko dinhi kay bisag gutom na siya gamay guys makuan naman gihapon magwanta naman gihapon kamo diha na ni hapon na mo unsa may inyong sudan kay ako magkuan murag magluto lang siguro ko buwad ani guys. Lami man sad ang buwad, labi na katong bulinaw bitaw nga pritohon unya crunchy ni kaon nga ituslob og kuan, tuslob og suka, lami na kaayo siya. So kana mo yato ang kuan kana mo akong giplano karon nga ako ang isudan nya. Ag akong pares kay kuan man to pa man sa ubos kana may bisita unya kuyugan man to niya og panihapon so mahitabo ani ako ray mukaon unya ang akong gilungag nga kanon kay para man ni namong tanan apil na ang mga iro so nanagatak-ang nako hapit na makuan hapit na maluto magprito na lang ta og buwad unya naa pa may gamay dihang kuan na amang puy itlog apites na guys oy pwede ra man ta manihapon pwede ra ganig buwad unya guys magluto ta karon di ay og kuan kanang banana muffins kay kinahanglan na gyud nato lutuon kay tan-awa ang saging guys ngun ani na gyud siya unya sa kuang kanang nakit-an sa mga recipe kay kinahanglan ang saging ingon ani na gyud nga kana ganing overripe na gyud siya kay para humot kaayo ang ato ang muffins mao na nga dili lang ko kaayo mo kuan karon og panihapon bahala na lagamay ang ato ang panihapon nga kaunon kay magluto man tag muffins unya kaluto ani kay mukaon man ta so mabusog na pud gihapon ta tanawa na atay upat ka buok nga saging mao ni karon ang ato ang himuon sa muffins unya ubani ko ninyo sa tuang paghimo og muffins kay murag practice pa man ni siya ato alang sulayan kung ma-perfect ba ang ato ang muffins. Pero unya na ta magluto ani guys o makakaon na tag panihapon kay lisod man kaayo kung magsige tag mix unya ang ato ang tiyan kay magsige pug panawag kay gigutom so mas maayo nga mukaon ta daan usa ta maghimo aning ato ang banana muffins kay para basing di ay nindot og result kay basig bati og result kung kuan kanang maghimo ta nga gigutom ta so mao nang unya na lang ni nato himuon ini magpanihapon. Magluto sa ta og buwad guys kay aron makakaon na ta. Kanib guys ba mao ni ang akong giingon ganina nga bag-ong hulmaan nga napalit nato kani para muffins. So kaning duha ato aning testingan karon mao ni atong gamiton ang magluto tag muffins. So magpaabot ra ni siya human natug kaon guys. Bulinaw nga buwan guys ang ato ang luto. Naluto na makakaon na ta karon. Ya guys kanang pagtan-aw na ko ganina ba sa kuan sa ref. Naa pa di ay nahibilin nga kuan pizza nakalimot ko
katanaw katong itong na ay nangaon ta didto bitaw sa kuan guys, katong galaag ta nga wa ta madayon sa atuang atuanan kay gauwan dito sa Mantalungon nya nibalik ta sa agi. Katubang nangaon dito sa Alcoy, katong dito ta sa Alcoy, naapay nahibilin dahil dito nga kuan kanang pizza ba. Tulo ka hiwa niya. Anawa akong ipakita ninyo. Kani ba guys o, kani ba o ag nahibilin ni nga pizza gahapon nya napadyo diha ang kani o ato ani ipagawas kay nga unta ani naa pa may kuan kanang squash ukoy ba katong nagluto bitaw ko squash ukoy wa baya na nahurot kay daghan man to niya duha ra may mga unya napadyo pizza ato aning initon ang pizza karon kay para kuan kay nang gangking man ni siya atong initon para lami inig kaon. Naluto nag-ato ang kanon guys o. Kuha de tag suka guys kay ato ang ipares ani ato ang kuan buwan. Uy si Lucas ang amo ang laagda na uli na diin magkagikan ha? Ali diin magkagikan di ay ha? Diin maggikan gud ni oy. Jesus kining laagan oy. Nauli ng laagan guys. Diin ka ni gikan. Diin makagikan oy. Na si Yumi o nita ni mo si Yumi. Ha? Ano kay galuto ta? Nagluto man ta. Nagluto ta. Okay. Ano? Diin magkagikan kas. Kas. Diin magkagikan. Init na guys, mga na ta. Ngaon na ta guys. Namay nakaayo ato ang kuan, pikes nakaayo ni kay naatay pizza, dayon naatay katong squash ukoy nga nahibilin. Ug ang pinakalami jud ani nga putahe kay kaning buwad nga kuan kanang bulinaw. Ngaon na ta guys.
Mm. Lamig gud ang buwan, guys. Then ang ato ang squash okay nga ning bilhin. Ang unsa kong tiwas, guys, ha. Wala na po ta magkuan tabi. Hello guys! Welcome back! Manaman taong panihapon. Atuan ang lutuon ang atuang muffins karon unya ang mga ingredients kay atuan na pong giandam. So di ara ang katong banana ganina nga kuan ako nang gidugmok unya naatay kaning flour no, all purpose flour. Unya gisagulan na ni siya og kuan kanang baking powder o gamay nga baking soda. Tangan dahil natog asin, nakalimot ko magkuha sa ako kadali. So itong butangan o gamay nga asin guys kay para mo kuan siya dili kay siya tamis. So ibutang na to diha sa tuang kuan kanang flour. Unya naa na sabtay kanang milk, evaporated milk, then naa na sabtay vegetable oil, unya na ako'y giandam nga brown sugar. Ang brown sugar guys kay gamay ra ako ang ibutang ani kay di ko ganahan og tamis. Kay ang kanigong atong saging, tamis naman ni daan ni atong saging. Unya butangan pa nato og chocolate chips sa ibabaw. So samot siya katamis, so mao na nga kanang gamay ra ang brown sugar nako ibutang unya. Brown sugar lay ako ang gigamit kay mas ganahan ko kung brown sugar unya. Naa sad tay duha ka buok itlog. So atuan ning i-mix karon. Unahon na tong mix ang kaning itlog guys. Then atong ibutang ang kaning brown sugar. Atong i-mix siya guys. Yeah, by the way guys, ang atong oven kay nag-preheat na ko ako nang gisugdan og preheat ang ato ang oven kay para di man ato ani og mix atuan ang ibutang dito. So di-mix na to karon ang egg ug ang brown sugar. Unahon na to ning kuan guys kanang mga liquid nga mga ingredients. Unya atong isunod ang evap nga milk. Ang kuan day ani guys ang mixture ani or katong mga ingredients kay ang gidaghanon sa ingredients kay ako ay ang ibutang sa description box ha. Dali ra kay ning pag-mix guys. So kung murag mahilis-hilis na ang kuan brown sugar, tunog na ibutangan na tong milk niya atong isunod ang atoang kaning vegetable oil. So nagamit ra ta og ingon ani o nga pang-ukay. Then atong isunod ang atoang banana. So na-mix na nato ang atoang mga wet ingredients guys. Ato nang isunod ang atoang kuan all-purpose flour o ang baking powder, ang baking soda o ang gamay nga asin. So atoa lang ihinay-hinay butang diri. Dili lang kausahon nato butang.
So ato alang o kayon guys hangtod mawa na ang puti sa harina. May kahuman ato ani og mix kay atoan na ning kuanon, ato na ning ibutang sa kuan kanang hulmaan. Nya ang atong hulmaan kay magkuan ta kanang mag gamit ta og kato ganing hapin sa cupcake. Nakalimot ko unsay pangan ato guys, ako lang gihapon ibutang sa description box. Ya dili na ta magbutang og oil ato kay kanina naman ni siya vegetable oil, so dili na mo pilit didto sa kuan cupcake nga wrapper. So ready na ang ato ang kuan guys, o ang ato ang butter. Ato na ni ibutang karon sa hulmaan. Kani ang akong giingon guys ba, ambot unsa pangalan ni basta cupcake ni siya nga kuan kanang hapin sa cupcake, kalimot kung unsay pangalan. Ato ibutang tagsa-tagsa sa to ang molder. Kas imo kita kaskas. Naglaag kaskas. Ato ang kuanon gamiton ang usa kay para dili takas og kuan kanang kuryente. Ang duha ka hulmaan ato ang isod dito sa oven. Tara guys, oh. So ready na ang ato ang sudlanan sa atong muffins guys. Unya, ang akong gamiton kini siya nga sukod kay para magpareha og gidakon ang ato ang muffins. So ato ang tarungon og kuan kanang ukay sa ilawom guys kay basig na apay harina nga nahibilin sa ilawom. Then naatay kaning kuan, naatay chocolate chips ato ani butang unya sa to ang ibabaw kuan muffins. Okay, so ato ang sugdan. Daghan ra dai siya kung kuan guys, kung atoan ang punon daghan ra. Katunga lang ani siguro. Atoan na lang estimaton. Okay, ready na guys ang atoang banana muffins para sa oven. Duha ka
haon. So ato nang ibutang guys ang ato ang kanang muffins. So, ato siyang i-bake 35 minutes, guys. 35 to 40 minutes. Ato lang i-check on niya. Tanawa sa Yumi, guys, kay excited kaayo kay naabot naman ako ang Paris. Excited kay siya. Jesus gina. Jesus gina. Jesus gina. Jesus. Mauni ang ato ang banana muffins, guys. Kaning last batch kay wa na po butangi og kuan kanang chocolate chips kay tamis kaayo ang kinini ang gibutangag chocolate chips. Munang ang katong last batch kay wa na lang nako butangi og chocolate chips nga. Kani butangan na to ni og katong cupcake nga wrapper nya. Kani kay giditso lang na nako sa molder. So ato sa na siyang pabugnawon unya sa nato haunon pero kani siya guys kay nag-itestingan na ni kaon lami siya. So guys, mauto tanan ang ato ang video karong gabion na unya pa ni makaon kay kuan kanang init unya. Thank you for watching. Bye bye.